Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God... Okay, blow your cake. Yay! Tatag ba? Happy birthday. Iba tatag. Ay! Tapos ihatag na mo. Okay, happy birthday mana. Uy, kuya, nasangko. Tabi sama. Ato, table. Okay. Oh, i-give dilo laman na ng ihang balloons. Ah. Okay. Na. Tumisa ubos kay mang birthday. It's the birthday of my aunt. So adtong sa ubos. Ay, ito ay lechon. Yay! Yay! Kuya, wala mo magtigtuyot. Masa pa may lutoan ni ma? Kapitsin pa dahil! Muraga vista! Yes, ito. Oh, nasa giging, oh. Napay mo sa aliyaw sa pagilutan ni mo. Bibuhay. Wala si Bibi, mo ang chef cook. Welcome to my vlog. Hey, pansit pa ni? Pansit pa. Nanaluto ni Chope. Kuya! Okay. Duha di ka buok? Ha? Di masulog sa? Unsa giluto? Murag pansit, tingnan nga ba na pansit? Pansit. Bibuha oy. Ano sa namin natin
Okay. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday to you. Ate, you got the cake. Hemoglossy. Puspuro. Yay! Happy birthday! Happy birthday to you! Okay, so happy birthday! Happy birthday to you! Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati sa'yo. Ah. Wala na pa. Dili na mapaw. Blue. O Lord God, our Father, Son, and Holy Spirit, daghan kayo salamat, Lord, sa may grasya na inilatag ka namin, na dili maisip, dili mapikap. Lord, dili unta sa maihapin among pagpasalamat kanimo sa mga grasya nga imong ihatag sa namang bunan. O Lord, salamat kayo. Salamat sa ilang kaayo o kalitan mo o ingon man galing mga pagkaon na amo karong pahimuslan. Inigikan kanimo Lord, wa kami mahimo kung dili ikaw nakatagkan amo sining mga grasya. Salamat kayo o Lord God, our Father, Son, and Holy Spirit. Daghan salamat sa imong kaayo kalitan ng kanamo o hinaon o Lord nga imo kami ugangan pa daghanon pa ang mga grasya ni imong latag kanamo labi na gayud nga imo kami ipahilayo sa mga katalagman labi na ining karong panahon na dunay sakit nga mananakot, sakit na grabe yung coronavirus. O ginatong diyan. Lord, na kining mga sakita, dili na nimo pa spray doon, pa kalaton, kung dili, imunokilin, paundangon, aron kami sa magkatuyo nga malinawon, o dili madlukon na sa mga katalagman. Lord, daghan ko salamat sa inyong mga grasa nga imong ginatagan namo o ginatunta nga
at tungkol sa imong pagka-abundansya, pagkamangihatagon o pagkamanggiluyan. O nga niya, among makita ang imong mga grasya, Lord, na amo ng sawan. Lord God, salamat kayo, Lord God, our Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu. Hey, happy birthday! Posible ni wala pa naghago, no? Magpasalamat kayo dako nga niyan. Nagkamo nagtatambayayo sa panamay ng kalipay. Dili magtugib ang akong kalipay sa inyong ipakita kan ako. Tuod nga. Ay, ako sa dahil na po nga kitapusan. Salamat. Salamat. Salamat sa pagkabayan namin. Ada lagi ya sini kan? Ada sini nya. Nah, ada yang ada kan. Wah, ada kakak kuah ya. Sana all 5,000. Sana all. Oh, na-check it. From Mayor Jane Yap. Thank you, Mayor Jane. And the city government of Tagbilaran. Yay! Wow, lagi siya check from Mayor Yap. Yay! From Mayor Jane. Na, mga loay kayo na yung mga nanukos, oh. Pero lechon-lechon lang. Ice cream, ice cream. Coca-Cola o Pepsi, mangyod, giangkon, apoy ice cream. Mula na. No. Kahoy gilingkuran lagi. Pero tutuki lang. Dahil tutuki lang. Mo na. Lutot. Pero ka na ice cream. Ha? Kung sa may tawagan na. Mango fruit beer. Kung nagkakantahan, simple lang at alam na natin ang lumang tugtugin. Power kaya mga tigpukas.